Kapay sa aking paglalakbay, ikaw ang nagsabing maging matatag ang buwan ng panahong nagaan, ikaw ay nandyan at di kami iniwan kahit... Ay, ikaw dito si Bernie, sir? Ikaw na nag-abrid eh? Aircon ni sir? What? Oo. Ikan sa Bigos. Ikaw mo yung morning order? Aircon sir, worth of 18,000. Karon mo kong ipahatod sir, dire sir. Meron. Bayaran kay COD. Aircon naman yung malayo. Aircon na sir, gipa. Imam mo yung pangalan ko nakaputan mo rin. Ikaw nag-order ni? Namo ko diri address sa Bernito Tolero Hidalgo Compound, Porok 5. Sa Moni. Asa man itaw ng aircon sir? May tawranan. Ha? Kung sa mga gi-order mo dito god, ato pa ni sa adlaw. Nagani mi diri kay mo itaod pod. Abi na ko bisita ni Robert. Sama na sir. Sa camera o picture. Oh, kamera kay proof lagi sir. Bernie ma'am, ana kabutang diri pangalan. Sama na sir. Say, i-claim ni mo sir? Pwede utang dong. Di kasi cash mo gunikod ma'am? Ah, wala mo anak diri dai, mo magbayad? Wala. Saw na mo ning naman di karon. Ay, bili lang, wala lang bayad na. Eh pwede sir. Bayra na kali oy. Kasi tanaw sa nato sir. Di mo kami pinabayaan sa mga pagsubok na nararanasan. Hindi tayo Alili. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, sir! Dito, sir! Yan, sir! Sinsya, sir, ha? Prank na to, sir! Kanta sa ta. Kata. Dali. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, blow the candle, sir. Blow candle. Happy birthday! Walang ga sa imuhang papa. Atras man! Dali na. Sa birthday gift mo. Sa istorya lang.
Si Wish. Asa mo? Birthday na mataas pang kinabuhi. Ito lang. Si Mother. Si Mama. Ali ma'am. Tepetel ba yung sayaw ni mo? Ali ma'am, kay ni Sayaw ra ka ganina. Sa may birthday wish ni mo sa kay Sir Ma'am. Lima kay ko nga anak na tagaan sa buray sa ida sa simula. Salamat. Kato lang. Okay. Sa ikaw, sir, ito yung message mo sa iyong anak, sir. Nagpa-surprise sa Yes, Mateo, salamat sa inyong yatag. Amping mo diya ganun ay. Nalak. Katura. Nga mo sayaw karon. Sayaw ka, sir, ha? Kay request sa imong anak. Ka ma'am. Sir, ato nito. Ang sayaw, celebra. Sige na, sir. Kahit akong mama, energetic kayo. Mo. Namula na. Sige, tamak. Happy birthday. Salamat. Aki. 50. Oh, lula mo ba? Lula. 50 dahil 52 dahil ka, sir. Kaya natin ay surat pibuan na. Oh, bila, sir. Bila. Tindog. Bila. Pambilin. Pinta mo na. Gunite sama sir. Pagawas. Gunite. Dali na, sir. Ayan. Sige. Ala. Bila, taas kayo na. Lima ka dumpa na. Pinsa ko yung mga edad. Dahan kay 50, kay 50 ang edad. Ala. Oh. Dahil jalan na ulasan. Dahil jalan. Ala. At. Oh. Bayulit pa na ha. Nahihilo na ron, nahihilo. Nahihilo na ron, nahihilo. Wala, oh! Oh! Wala niya! Happy birthday!